As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Gisaulog sa simbahan karon ang pista sa usa ka bantugan nga santo, si San Alfonso Maria de Ligori, obispo ug doktor sa simbahan. Iyang gigamit ang iyang profession is civil lawyer, canon lawyer, doktor sa theology, philosophy, pare, obispo. Iyang gigamit kining tanan aron pag-alagad sa simbahan, pinaagi sa iyang pagwali o sa iyang paghatag sa sakramento sa kumpisal o sa Eucharistia, o nakatukod siya sa mga congregation, sa mga pari o religious na mga redemptorists. So ang atong mga redemptorist priest mao nay atong mga timaan, buhing timaan sa kabalaan sa kinabuhi ni San Alfonso Maria de Ligori. Namatay ni siya mga 91 or 90 years old. Gikan ni siya pagkatao sa mantong pitsaha siya na tao 1696, namatay siya 1787. Napahimuslan yung maayo ang iyang kinabuhi. Busayam po nato nga ang katawhan sa tibuok kalibutan, labi na tang mga Kristiyanos, mga Katoliko, magpuyo unta diha sa atong limpyo o balaan nga kinabuhi aron mapakita nato ang kabalaan o ang presensya sa Dios. Unya ang ato sa mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi, hatagan unta sila sa Ginoo sa kalig-on sa ilang pagtuo ug makab-ot nila ang mga grasyang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, kanunay ikaw nga nagpabarog dinhi sa imong simbahan ug bag-ong mga panig-ingnan sa mga bertod. Itugot nga diha sa pagkamakugihon ni San Alfonso Maria alang sa kaluwasan sa mga tao, makasunod kami sa iyang mga lakang aron makadangat usab kami sa pag-ambit sa iyang mga ganti diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Naanda ni Moises ang pagdala sa tulda ug pagtaod niini sa dapit nga layo-layo sa kampo. Giganlan niya kinig ang tulda nga tagbuanan. Ang buot magpakisayod sa Ginoo moadto sa tulda nga tagbuanan. Inigadto ni Moises sa maong tulda, manindog ang tanang katawhan didto sa pultahan sa ilang kaugalingong tulda ug magbantay kang Moises hangtod nga mosulod na siya sa tulda. Human makasulod si Moises, ang hutong sa panganod mo paibabaw sa pultahan sa tulda ug gikan sa panganod ang Ginoo makigsulti kang Moises. Inig kakita sa katawhan sa hutong sa panganod diha sa pultahan sa tulda, manindog sila og ang tanan mosimba diha sa pultahan sa ilang tulda. Ang Ginoo nagpakita kang Moises sa iyang pagpakigsulti kaniya sama sa usa ka tawo nga nakigsulti sa iyang higala. Unya mo pauli si Moises ngadto sa kampo, apan ang iyang batanong alagad nga si Josue, ang anak ni Nun, dili mubiya sa tulda. Unya mikunsad ang Ginoo nga gilimisan sa panganod ug nagbarog didto uban ni Moises o gilitok niya ang iyang ngalan, ang Ginoo. Miagi ang Ginoo sa atubangan ni Moises ug miingon, "Ako ang Ginoo, ang Dios nga maluluy-on. Dili ako daling masuko ug hupong sa gugmang walay paglubad ug matinumanon. Nagatuman ako sa akong saad ngadto sa linibo ka kaliwatan ug nagpasaylo sa mga sala, apan silutan ko gayud ang mga anak ug mga apo hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan tungod sa sala sa ilang katigulangan." Mihapa dayon sa yuta si Moises ug misimba. Miingon siya, "Kung tinuod gayud nga nahimuot ka kanako, hangyoon ko ikaw, Ginoo, sa pag-uban kanamo. Tiga kaayog kasing-kasing kining maong katawhan, apan pasaylua ang among pagkadautan ug ang among kasalanan ug dawata kami ingon nga imo na." Si Moises nakig-uban sa Ginoo sulod sa kapatan kaadlaw ug kapatan kagabii ug wala siya mukaon ni moinom. Gisulat niya diha sa mga papan ang mga pulong sa kasabutan, ang napulo kasugo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Ang Ginoo nagalig-on sa katarong ug sa mga katungod sa tanan nga gidaog-daog. Iyang gipaybalo kang Moises ang iyang mga paagi ug ang iyang mga buhat ngadto sa mga anak ni Israel. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Maluluy-on ug maayo ang Ginoo. Dugayng masuko ug puno sa kaayo. Dili
siya mga saba kanunay, ni magtipig sayang kapungot sa kahangturan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, iya kitang gidumala, dili sumala sa atong kasalanan. Nigibaslan kita niya, sumala sa atong mga kalapasan. Kay maingon nga ang kalangitan, hataas labaw sa yuta. Sa ingon labaw ang iyang kayo alang kanila, nga mahadlokon kaniya. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Alleluia, alleluia. Wikain mo kung nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya mibiya sa Hesus sa mga tao ug misulod sa balay. Ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, sultihi kami sa kahulugan sa sambingay mahitungod sa mga sagbot sa uma. Si Jesus mitubag, ang tao nga nagpugas sa maayong binhi mao ang anak sa tao. Ang uma mao ang kalibutan. Ang maayong binhi mao ang mga tao nga sakop sa gingharian. Ang mga sagbot mao ang mga tao nga sakop sa yawa, ug ang kaaway nga nagsabod sa mga sagbot mao ang yawa. Ang pagpangani mao ang katapusan sa kalibutan, ug ang mangangani mao ang mga anghel. Maingon nga ang mga sagbot hipuson og sunogon, mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ang anak sa tao magsugo sa iyang mga anghel sa paghipos gikan sa iyang gingharian sa tanan nga maoy nakaangin sa mga tao sa pagpakasala. Ingon man ang tanan nga nagbuhat og dautan, og itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab, diin maghilak sila ug magkagot sa ilang ngipon. Unya ang katawhan sa Dios mudanag sama sa adlaw didto sa gingharian sa ilang amahan. Busa pamati kun may dalunggan kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Gipatinaw ni Jesus ang sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an kay iya manggisaad nga
Kung kamo maoy akong ikaistorya, dili na ko mogamit og sambingay. So ang kahulugan di ay sa sagbot, katong nitubo og dungan ang sagbot og ang trigo. Ang sagbot di ay mao di ay ang mga sakop sa yawa, mga tao nga sakop sa yawa. Niya ang mga trigo mausad ang mga tao nga sakop sa Ginoo. Lingi ay mong tupad, inakinsa man kang sakop karon. Kay ang mao kuno ang kalibutan. So niya man tas kalibutan, niya mga tao man diay ning gihisgutan aning trigo og sagbot. So kinahanglan kay bawo tag-asa ta na sakop. Kinsa dinhi ang moangkon nga sakop siya sa Ginoo. Tasa ka mo. So ang wa mo pataas, automatic nga sakop sa demonyo. Okay? Sige, tagaan ta mo second chance. Kinsa dinhi ang moangkon na ako, Pader, sakop ko sa Ginoo. Tasa ka mo. Jutay nga wa moangkon. Sige lang, okay lang sa no. Nakaron, unsaon na to pagsiguro nga sakop ta sa Ginoo. Sa unang pagbasa gisgutan dinhi nga si Moises makigistorya sa Ginoo ngadto sulod sa tulda niya iyang gisuwat ang napo kasugo napulpog man tong bato nga iyang gida nga kuan kana ganing sa iyang kasuko karon gisuwat na niya katong bato nga gisulatan sa kamot Diyos Ginoo napulpog man to kaya man tong giiksa pagka suko niya karon gasuwat na gyud Ginoo gyapon maoy nagsulti niya. Ang pagtuman sa sugo sa Ginoo mao ang unang requirement una ta mahimong sakop sa Ginoo. Lingiyay mong tupad ning nawa ka magsupak-supak sa sugo sa Ginoo. Nya moingon gani siya supak sa panagsa sakop sa kasyawa panagsa. Kada nato supak sa sugo sa Ginoo masakop dayon tas yawa. Kada sad nato hinulsol nya mo balik sa tangadto sa Ginoo masakop na sa tas Ginoo. Mao na siya ikuan. Mao na siya challenge. Kanang pagsigig pangasaba sa mga bata, hain man kaana na sakop sa Ginoo o sa yawa. Husga. Okay. Kanang pagsigig pasaylo anang mga nakasala, hain man ka nasakop ana sa Ginoo o sa yawa. Kanang pagtinapulan di gyud ka masugo, hain man ka ana nasakop sa Ginoo o sa yawa. Okay. Kanang adik ay kanang cellphone o computer games, mga TikTok o uban pa, hain man ka ana nasakop. Yawa. Kanang bakakon kay ka, hain man ka ana nasakop. Yawa. Kanang musulti gyud kas tinuod bahala nagpatyon hain man kana nasakop. Karon hain man mo nasakop. Be honest. Salamat. Pero ang overall nga judgment mao kini para nako masakop ta sa gingharian sa Ginoo basta dumta nato ang sala. Kana bang ang imong kontrahon mao ang sala? Kanusa sa ta masakop sa yawa kun atong higugmaon ang sala. Labi na gyud atong depensahan ang sala. Kanang pagpuyo-puyo, sala na dili. Nya, way nagpuyo-puyo dias inyo.
Hilom ra ba? Ingna lang gungwa, ingna sang naa. Nya kung naay nagpuyo-puyo, labi na jud ikaw mo ay nagpuyo-puyo, nya imo pag ginang dipinsahan, mo ingon pag yug ka, sige lang oy, may plano man sad mi magpakasal. Kanus aman, plano pa, unya nagma-ready, wa napatay ka diha. Imo nang gidipinsahan. And pagbuwag lang sa mo, di na pwede oy, na nagod mi baby. Nya we love each other man sad, musabot ra man na si Lord. Nagampo man sad mi ni Lord. Sige magaimig simba. Ana buangon ka. Dili pwedeng sagulon ang yawa o ang Ginoo. Dili pwedeng sagulon ang sala o ang kabalaan. Di na pwede. Nya ikaw sad nga nakakita nga nakasa siya, nya di rasad ka mosulti kay imo lagi ng anak, imo ng pinangga, imo ng silingan nga kusog kay mo suporta nimo, nya di lang gyud ka mosulti nga maimpirno ka nang imong gibuhat, patay ka niya, maapil sad ka sa iyang sala. Kauban sad mo sa inyong pag-adto sa gingharian sa yawa nga matod pa ni Kristo, bugkuson ta, kung sagbo ta bugkuson ta, og iiksa ta ni adtong hudno nga nagdilaab og magkagot ang atong ngipon. Mo nagnaga ni mo dihay kauban sa balay or silingan or imong igagaw nga naglunang sa sala, sultihi gyud, dili tungod kay naglagot ta niya, kung dili naluoy kaniya. Unsaon man pagsulti, simple ra kayo, maimpirno ka anang imong gibuhat kay sala na. Ana ra. Nya mingon siya impirno, usba na rugyaw piti ng baba ni moron. Ing na dayon, maimpirno yun ka. Piti dayon imong naong. Nya inig piti na sa imong naong, unsa man masuko ka dili. Timan og masuko ka, maapil na kaniya. Mahimo sa kang sakop sa demonyo. Inig hapak niya sa imong naong, inig singhag niya nimo, inig tulisok niya sa iyang kamot nga nimo, ay kung ing nadambuanga ka, muras kag unsa da. Bisag pari pa nagkasugo nimo, di kumila na. Mahana ba ron? Ing na lang yapon, I love you. Mo nang gusto kong malangit ka. I love you. Mo nang gisultihan ti ka nga maimpirno ka ana. Kay di ko gustong maimpirno ka. Ana, mo bitan na magsige kong sultin nyo dinhi. Ipatsik na ko ninyo unsa man na yawanon o Diyos non. Kanang magsigi kag pa-color sa imong buhok. Sa man Diyos non o yawanon. Kamoy check ana. Kanang magsigi kag pangiskis pamadlis anang imong kilay, paputi anang imong naong nga brown. Unsa man na Diyos non o yawanon. Kamoy check. Kay matag higayon nga atong supakon ang kabubuton sa Ginoo, magamay man or madako, nasakop na tas demonyo. Kay ang demonyo mo'y magsigig sulti nato, ang yawa magsigig sulti nato, supaka ang Ginoo. Okay ra lagi na, supaka ang Ginoo. Muna ningon ang Ginoo si Kristo, buntuga gyud ang kalibutan. Kay ang kalibutan mo sulti gina nato nga supakon gyud ang Ginoo. Pareho gud anang ilisan nimo ang genital organ sa babae, ilisan og laki. Ang laki sad nga genital organ, ilisan og babae. Mugasto gyud dako minilyon aron lang gyud pagbuhat ana. Ngano man gyud? Ngano man kay di gyud ta kadawat nga ang atong gusto dili maoy gusto sa Ginoo. Nalimot ta na kining atong gusto usahay giinfluensyahan sa yawa. Nalimot ta og di sad ta moangkon nga gibutaan ta sa yawa. Nga gipugos na ta sa yawa paggasto og dakong kantidad aron lang supakon ang Ginoo. Naghimo pagitag balaod para pagsuporta ni anang pagsupak sa kabubuton sa Ginoo. Unsa may gusto sa Ginoo para sa kwarta, ipalit og slot. Usa na sana ihatag ngadtos mga nanginahanglan
Anha ta diha makabaton og tinuod nga kalipay og kalinaw og katagbawan sa kinabuhi. Dili ta anang mga false assurances. Kana bitang moingon ka nga kun matuman lang ning akong gusto, malipayo na gyud ko. Na ay gyud tuo ana. Basta dili na mahasubay sa gustos Ginoo, asa ka malipay. Sama anang moingon ka, magtukod tag kumbinto. Ako ba ningon, tukod tag kumbinto, mahuman lang ng kumbinto, lipay na kita na. Tinuod na, dili. Murag tinuod. Pero i-check ko sa nato, kanang pagtukod na to kumbinto, nga karon ato nang ginatukod, nahasubay ka na sa kabubuton sa Ginoo, uwa. Nga naman. Uwa man tayo kumbinto. Uwa. Di nahasubay ang parokya, ang parish church, kinahanglan na ay kumbinto. Ang ato din unsa man kananan, way kumbinto. Kananan ra. Na atay mga kwarto, apiki sad kaayo, kuwang kay siya. Wa gi formal nga kumbinto. Amo na tukod tag kumbinto. Gikinahanglan man. Nasa tay facility nga social hall. Diha niya ng maong kumbinto kay kinahanglan man tag lugar diin magkatigom ang daghan-daghan nga mga tao. Pulos gikinahanglan para sa pagpalambo sa atong pagtuo. Kanang imorong gitukod nga balay, unsa man na nahaawm na sa gustos Ginoo o wa? Ba, pangutan na imong kaugalingon. Basig ikaupat na ng balay imong gitukod, ikalima na ng balay imong gitukod, wa na gani nagpuyo sa inyong mga balay nga gipangtukod. Nya naay daghang mga tao nga naas kilid sa imong dako kayong balay nga gitukod nga kinural, naay daghang mga way balay klaro nga iniguan ang tubig mosuod sa ilang balay. Nya ang resulta pa gyud ni sud ang tubig sa ilang balay tungod sa imong gitukod nga dakong balay, nya imong gikural ang agianan sa tubig adto na noon mo sanap sa ilang mga balay gagmay ang tubig. Unsa na nahaom pa na sa gustos Ginoo? Tubag wala na. Gusto na nas demonyo. Unsaon man na paghimo aron mohaom sa gustos Ginoo? Ipagguba tong gagmayng balay nga tuas kilid, diha sila papuy asod sa imong balay. Nakana din agi na sila matubigan. Libre ang pagpuyo. Labi na gyud imong tagaag pagkaon, kana anha diha mahimong Diyos nun ang imong balay. Muna ingos Kristo, pasudlas inyong balay ang way balay. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na mamiya na tas demonyo ha. Mangadto na tas Ginoo. Kanang wa mulingi, di gina mo biya. Mukos mod pang naong, balik-balik ano, balik-balik ano. Sige lang, ato lang na siyang dawaton. Total, hindi katapusan kuno sa kalibutan, dili man kita mo'y muhipos nato. Kisa may muhipos, ang anghel. Superior kay kanato. Hiposon ta, bugkuson, yan, kato mga sagbot, butang adto sa kayo, ang mga trigo, dadon ngadto sa langit niya matod pa diri musidlak kuno ay butang dire ug unya ang katawhan sa Dios mudanag sama sa adlaw didto sa gingharian sa ilang amahan. So katong mga nabilong or gustong mabilong sa gingharian sa Dios manindog ta. Uban ni San Alfonso de Liguori, ato karong ipadangat ngadto sa Dios ang atong mga panginahanglan, sayod kita nga siya gamhanan og mahigugmaon kaayo. Muingon kita, Ginoo, hingpita kami. Ginoo, hingpita kami. Nga ang mga sulugoon sa simbahan magmasinugtanon sa kabubuton sa Dios ug pangitaon nila ang makaayo ni adtong ilang gialagaran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, hingpita kami.
nga sila nga gisangunan aron manalipod sa hustisya ug muhubad sa mga balaod, musud-ong kang Kristo isip tinubdan sa kinaadman, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, higpita kami. Nga samtang nagpaabot kita sa takna sa pag-ani sa Dios, magmanggiluyon kitang mutagad ug mualagad sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, higpita kami. Nga ang mga idaran, maalimahan ug mahupay, pinaagi sa atong kamanggi hunahunaon ug pagpakikigala kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, higpita kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, higpita kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampusod ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, higpita kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, higpita kami. Nga sila nga nangamatay, matigom ngadto sa gingharian ini kating ani, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, higpita kami. Ginoo sa langit ug sa yuta, dawata kining among mga pag-ampo nga among gituboy nganha kanimo diha sa pangama ni San Alfonso Maria Ligori, imong alagad, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Sa Diyos ako karon nagpagatakos sa pakikatubang dalang akong kahuyang upang Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, inita ang among kasing-kasing sa kalayong langitnon sa Espiritu Santo nga mitugot kang San Alfonso Maria sa pagsaulog niining Eucharistia ug pinaagi niining maong misteryo sa paghalad kanimo sa iyang kaugalingon nga usa ka santos nga gasa, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit
kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Alfonso sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanahaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Alfonso Ligori ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya
hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manasabog kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, tila ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paagi ni sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
return to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. O Dios, mitanyag ikaw kang San Alfonso Maria nga usa ka makanunayong tigpanghatag og tigsangyaw niining balaang Eucharistia. Itugot nga kaming imong katawhan mukalawat niini sa kanunay og sa ingon maghiusa pagdaig kanimo sa walay hunong. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkasakop sa gingharian sa Ginoo. Ang ato lang yung buhaton, dumtan gid nato ang sala, tumano nato ang mga sugo sa Ginoo. So ako ro'y report ninyo sa update sa ato mga slots, ugma na lang kay ato pang itingob ang ato mga nadawat sa online banking. Padayon lang tagpalit og slots sa atong SBF DAG kay ubay-ubay pa man tong nahibilin, mga 38,000 pa man kapin. O niya padayon sad mo sa atong 4-slot challenge tag 2,000 hangtod na karong August 6. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon